Gisulod sa plastic bag ug dayon gisulod sa karton ug gibutang daplin sa karsada ang usa ka batang babay nga bag-o lang gihimugso sa barangay Kamputaw ning Dakbayan sa Subo. Ano ang report ni Alan Domingo? Kini ang hilak sa bata dihang gikuha sa pulis gikan sa karton diin gisulod pa kini sa eco bag. Gitabang kini sa pulis ug sa mga tawo sa dapit. Giputos sa tualya ug dayon gidala sa labing duol nga tambalanan. Dining dapita gibilin ang bata nga gisulod sa plastic o gisulod pa sa karton. Gani ato makita ang kabahin sa karton nga gisudlan sa bata. Pasado alas 7 nas buntag na palgan ang masuso nga gibutang sa kilid sa poste. Daplin sa karsada diin una nakitaan sa caretaker sa usa ka establishmento samtang nang limpyo siya. Daling nakaresponde ang mga pulis nga ana haduol sa dapit ug mao ang nikuha sa bata gikan sa eco-bag nga gisulod usab sa karton. Giadto sa Balintang Bisdak ang Station 2 sa Cebu City Police Office diin nahisakop ang dapit nga gibinlan sa bata apan wa magpa-on-cam interview ang opisyal sa WCPD ug limitado ang impormasyon nga gihatag kay maglisod kuno sila ug sulod sa tambalanan diin gidala ang bata. Gitugan usab nini nga samang tambalanan usab unang nalandig ang inahan sa bata ug anaa na sila sa stable nga kahimtang. Una nang ipadayag sa mga tao nga nakakita sa bata nga himsog ug buhi pa kini ug naa pa gani ang inunlan. Paggawas naman ganina, city naman to. Yeah. City naman to, gikugos-kugos naman sa army. Kabawasad. Pero sigurado yung buhi. Buhi man. Samtang natandog si Mayor Nestor Archival sa gilangatan sa bata sanglit bag-o pagani nagsaulog sa fiesta sa balang bata nga Senior Santo Niño ug na ay bata na usab na hitabuan sa makaluluoy nga sitwasyon. Nanawagan siya sa mga ginikanan nga mamahimong mudangop kanila ug galing makasinati og bugat nga problema. Dili nila kaya, ayaw ninyo ilabay ang bata because naa siya kinabuhi, no? Na ang akong yung auhag, naatay opisina sa DSWS nga moatang mutabang o tabang unsaon. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.